Sa sinugdanan diha ang pulong, ug ang pulong uban sa Dios, ug ang pulong Dios. Kini siya diha sa sinugdanan uban sa Dios. Ang tanang butang nangahimo pinaagi kaniya. Ug kuna siya walay bisan usang butang nga nahimo niadtong nahimo na. Juan 1, tudling 1 ngadto sa 3. Karon mga higala, aniya kining sugilanon nga naguluhan. Cruz o Diablo! Moir! Bayo! Kote bayo! Tagoy ko ninyo! Buyan, nagtangag kag dakong gante! Tawagan ayan na mo si Fradi. Upay bawon, nga nakita ka na mo, ug among gipatay! Ayun. Dayon, hatagan mi ni Frani ug gante. Human ka na mo mabatay! Kristanto! Ayaw pagliyok! Ayaw pagliyok ka sa Ayaw pagliyok ka! Liyok! Iko! Galing ba? Kusgan mo na! Kopte yung bayo ha! Pasi baka buhay na! Tawagan pala ako sa Frani! Ayun, lakas! Sige. Sapungin ninyo, Papa. Sigbusagin. Sapungin. Walang sapo ang papa. Tikos ka kayo magkakata ninyo. Dali, asik! Tikos ka kayo. Wangan mo, Tikoy. Ayun lagi, buhay. Dali, ayun, buhay. Dali. Pursay balita niya, Tikoy. Rani, huwag yung ko magtuo. Yung mga swertihaning bata. Pursay mo pipa sa putik. Unsa? Uragi! Ni ana sa mong mga gamot si Crisanto! Di ka hubog, Tek? Pasi na kinubog ka lang, ha? Awan sa kabayo ako magkainom mo'y, Frani. Bisag usang kaladok ka lang. So ano pag-inom nga kami sabi nila eh. Ang tuod kain makaroon. Nakas Mahila o nakas Dumagiti? Di ako sa ato. Kain man, bron. Diin mo masakpis Crisanto. Dili na mo siya masakpis menteryo. Sa lubong siyang amahan. Di ba lang sige? Tinuod din eh. Ay, tinuod lagi. Saba. Saban. Patso na ako ni. Saban, ha? Gulgulong ko ning liog ini. Skutsilyo ron, way saba. Ayaw. Wala ko niya. Akbo'y magunay patayan ng bata. Pagdali diha, Frani. Pagjugay. Sige. Padaw na ko niya. Okay. Pado na dinis, Frani. Saan? Ipulit yung pugong ninyo yung bababe. Ihikon niya gustaran. Pugi. Sige, napugong ako niya. Nalimanip na ko patay. Mangiragyon ako. Uso may gusto rin mo, ha? Magkakihikos akong gasunit, ha? Bang maka? Oy, Silson, usa ka ba? Ayaw na siya! Uy! Agay! Wala! Panimana naman naging paa ko! Ang flashlight! Wala! Agay! Kung itlog! Ay, mag-flashlight! Ay! Silso! Ay, flashlight! Nahug ang flashlight! Ay, naon gago! Naputol ako kabingking! Uy! Pati! Naputol na kayo! Saan sa mga ting! Ay! Kapag-abatang ito ko, nasakit tayo. Ay! Sa mga wali niyo, hinong na mga limala mo! Di harap flashlight na lang! Sige, iwag siya, boss. Iwag. Bata! Iwag siya, boss. Iwag. Paitahan itong kapatulog kumingking. Iwag siya, boss. Iwag. Hay! Ang bata! Ganong ko niya, ano? Ano rin bata? Nawa ang bata! Buwang! Nabuwang ka na. Nawa, nagkaputos kumingking ni Botek. Kalaminin niyo babat sa mga buhanga mo! Bebe. Parang tagbayan na imong kumingking Silso. Putol yun friend. Gipon batay. Bebe, ipatungos babas butili ang putol imong kumingking Silso. Ang saan man mo friend? Bubuan akong bino aron dili na matitanos. Ay, ipatungon!
Uy! Oh, sa maning kwarta, Fran. Pliti og ba na ninyong tulo. Patik. Pamiya di mo dinis labing dali. Pasin karong tataod. Buabot ang mga pulis kaya mangita ninyo. Ha? Basin dili na makaantos kay Santo ug bidangop siya sa mga pulis. Lasa mo na ni Don. Lasa. Magbuwag-buwag ta. Manglayas na ta. Karon kita yun. Ayaw mo paglugay. Sige. Anan ko. Saan ka na ba? Ay, mabauli na ko sa amo eh. Magkuha ko ako mga sinina. Magkawasan ko na ko sinina. Makuha ko ako. Hoy, ay mo pagdangha ka. Posible ba yung gisorte ni Fran eh? Ay, sige. Ato na tayo mag-aabot sa terminal. Pagdali mo, ha? Unsa? Nagduda ka lang, Franny. Imposible ka ayo, uy. Kung mo dangop og musumbong sa kapulisan ang bata, aw, niato lang tinapatay ni mong iyang amahan. Pero pila na kaadlong milabay nga na-ignorante ang mga kapulisan. Busa, nagpasabot nga nahadlok ang batang Crisanto nga musumbong sa kapulisan. Gidakop na unta ka. Tuan na unta tang duha karon sa karsel. Pero niya, kadako na tong gawas nun. Panagana lang ning ako. Nanagana lang ko. Ugwa ko magduda. Ikaduha sab. Nahuna-huna na kong maayo. Kung gibati o kahadlok kay Santo nga musumbong sa mga pulis sa dihang gipatay na kong iyang mahan. Mapanlahi ang hitabo karon dito sa misteryo. Kung kinahibaw siya nga patyon ko siya kung makita ko siya. Kung wa pa siya kaikyas. Napunan og laing kahadlok kay Santo. Busak posibleng mudangop na siya sa kapulisan. Ngil adi ay kung managana ka. Dautan di ay kung managana ko. Unya, unsa may mo plano? Manglaya sa sabta. Sumsimana pa matang mabiya unta din pero kinahalang yun nga ugma, manglarga din ta. Asa tong lugar ang gusto mo? Manila, uy. Uy. Bitingog man ang kabo. Murag man ang hukas. Magawas ko, be. Iwagan ako sa kinki ang gawas. Kinsa nang... Uy, Ginoong Diyos. Crisanto. Niya ka na di, eh? Time pa. Uy, nga nung nagkadugo man ang taon ka? Nakakita kag-away? Ha? Nga nung bang nagkadugo man ka? Tubagagani ko dong. Naunsa man ka? Ha? Wa man. O nga nung nagkadugo magmain ng imong t-shirt? Mag-ilis una ko, ingko iking. Crisanto! Samto yung gipunit dinis bangko? Wa man kay laing biste. Kana ramang tapot sa lawas ang imong nada. Agwantahalang una ning akong lahong. Aron doon na kay kasulob. Ugma, kuyog ka na ko, ha? Magpalitas o kay ukay. Niya. Isulob niya akong lahong. Di magyo ka mutugan nga nung nagkadugo ka. Ligaw ka mutugan kung naunsa ka. Nasamad ka. Hain man ang imong samad. Wa ko masamad, ingko iking. Unya? Di man nagikan ka ng dugo sa imong t-shirt, ha, Crisanto? Oy. Unsa man ang Ay, ingko iking. Unsa man ang... Ginoong Diyos. Unsa man ang Crisanto? Putol nga tudlo. Putol nga kumingking.
kumingking. Imo ne? Naputol lang imong kumingking? Pero, dako sabi kung imo ning kumingking. Dakong tao ang tagiya ini. Ambi iking. Ibalik na nako. Nga naman, usaw man ini mo. Ako unya nang ibalik sa tag-iya. Unsa? Inig-abot sa hustong panahon. Crisanto. Ibalik na nako iking. Ibalik na nako iking. Ibalik na ko na iking. Dawata kining putol nga kumengking. Ibalik din na nimo sa tag-iya. Sa ato pa, nakaila ka dahil sa tag-iya, ana. Wa, kangit-ngit man. Oo niya. Unsa mo man sa pag-ila sa tag-iya nga, wa man dahil ka makaklaro niya. Puhon, kung moabot ang panahon, mailan ko gyapon siya. Kay putol naman ang tuon niyang kumingking sa kamot. Dong. Kaluy ara yung taon ko, Dong. Naglabad na og maayo ang akong Tug-ani taon ko. Unsa man gyud ay ang nahitabo. Pat yun unta ko nila. Dito sa ibabaw sa lubong sa akong amahan. Gipaak na ko ang kumingking. Akong gipaak og naputol. Og nakaikyas ko. Kinsa sila? Wa ko kaklaro kay ngit-ngit. Ako ang puston og taguan pag-ayo. Crisanto. Ay, Ginoong Diyos. Dong? Crisanto? Iko? Naghila ka? Man. Kaluoy ba yung taon ining bata? Hayag-hayag naman di ay. Naunano kong bangon ni Crisanto. Watalang ko das gawas. Manglimog-mog pa ko. Natuon manuhon ako. Nugablang gyapon tayo ni bisag way pamahaw. Crisanto, hain bak... Uy! Ginoong Diyos! Katakan ba ng mga basura nga nias mga sako? Napuno man lagi na yung mga sako. Kisa may namasuraw sa'yo kayo, ha? Ikaw, Crisanto? Sa'yo kung nagmatain ko, nag-atangkos unang truck na naghuwad og mga basura. Nadaog ni mo tuod ang kariton? Nadaog man. Dili bugat. Anad man kus bugat. Kay bugat man ang ipatrabaho sa akong ina-ina kung wais paparoy. Maayo pang tanawon. Bago pang tanawon ng t-shirts. 25. Og 25 sa bang purol. Laban na to ni. Inikabot na to sa itong payas basura. Unyan lang ni sulog kung mauga na. Tana, di na. Manglabang ta kay magpalit og buwad og isda. Magtuwatag isda aron makahigop sa tagsabaw. Dali na kay. Dali kay na may kay stop na. Dali na.
Ikaw nala'y palit og bugas binlod ya suki na to, ha? 3 ka kilo, ha? Umuuna ko nimo. Okay, paglangilangay aron malungag dayon nato ang binlod kay limpyuhan pa nako ang isda nga putput o bulinaw. O, Inko Iking. Oh, dada, 3 ka kilong binlod. Kisa may tagihan Ladawat na dayon kay napay mamalit, ay! Ako na nang. Aw. Ambi. Oh, be. Oh, dada. Oy, be, babayin pa yan, be. Salamat. Oh, Kadiya to, huwat ang sukle. Dada, dawat ang sukle. salamat nang. Samboy! Aray! Siya mo na! Nakita ko! Ano yung nakagad, di ba? Uy! Maris ka, nagod! Ang gilingi-lingi! Ikaw ang gitawag! Maris ka! Oh, ako? Paduulon ka gani ka! Duol na yun! Sida yun! Putangin na yun na siya, Samboy! Ikaw lagi! Kira! Sige! Putangin ba? Ano iba? Baka ba? Parog ba? Parog! Ayaw. Mayabo man ang binlod. Wa ko'y labutin ninyong binlod! Kenneth! Atumos na yung pagpatay, oy! Ayaw din niyo sa kong tindahan kay mga yabo ako mga tinda! Hoy! Husto na! Husto na ba? Wana! Namatay na ning daot kay bata! Huy! Husto na ba? Manini ha! Muusap pa gani ka! Usap Pastilan. ka basura sa among teritoryo, ilubong ka na kung buhi! Ha? Ilubong ka na kung buhi sa basura! Nakabatay ka! Ha? Gusto na lagi na Samboy! Hoy! Samboy! Damay ka buwangan ka! Tala mo! Ay! Batsi! Nayaboy mong bidlod bata! Ay! Hala nagkatag sa yuta! Usaon naman lang anaron, ay! Sige lang. Ako lang ning pupuon. Ay, nangatawa lang ay. Maugyo na sila din maghaud-haud. Bata pa gani mura nagsikinsa. Ay, likayin na sila bata, ha? Kay mga maldito na sila. May bisyo ra ba na sila? Nag-anad lang yun na sila si Samboy ba? Anong maingon man sila nga ilang teritoryo? Wa may tagian ng bungtod-bungtod nga basura para manista ng mga basuriro. Ilaban na lang ng gipopo ni mong binlod Crisanto. Di na na malungag. Ilaban lang na. Pagpalit lang dito laing 3 ka kilo. Binlod yapon. Nagpalit naman ko, Inko. 2 ka kilong binlod. Imong gigamit ang imong gitigom? Sakdi lang, Inko. Abusado ka na sila Samboy ba? Paman ay hari-hari sa mga bata din sa basura. Likay na sila. May bisyo na sila. Nag-rugby na sila. Himan-himan o ni Ana, magsabo na ng mga linte sa ina. Maglungag na ko, Inko. Oy, hain man. Crisanto! Ay, man Crisanto. Wa ba ninispayag? Crisanto! Uy! Hindi ka! Ito! Napay na ganoy! Oh! Amon sa mo! Dito na, be! Hoy guys! Ay mo pagilog! Kulang good! Tagyan na ang review! Ay mo pagilog! Kung takon ta mo ron! Gusto mong parehas sa itong daot? Diyan na kay! Samboy! Ang daot na ba? Daot na dawa! Uy! Ha! Daot! Hoy! Say ato ni mo! Manong niya ka man? Magpakulatan sa ka na ko? Huli ka matagba sa kong kulata? Para Samboy! Nagdapos po say! Oh! Uy!
Unsaon ni mo ha? Unsaon ni mo yung post-post daw? Imo lang ibunal na mo? Ha? Makadaog ka na? Ilubong ka na kong buhay din sa kong teritoryo! Marikat! Tama mo! Tama mo! Bantay ka lang yun ako, Daot! Patyunta ka! Maayong pagkaguba ang ilang istambayanan. Bibi ang bikining puspos Crisanto. Ayawin ko. Sugod karon. Ato kining panalipod. Ala, sige sana. Mamauli na ta sa atong payag. Milit ad si Samboy nga naigo sa imong pagpunal. Nagtakiang ang iyang mga kauban nga naigo sa imong pagbunal. Dako og bugat para nimo kining kahuya. Gusto na kong muduol ka ganiha aron pugngan ka. Pero nakita na ko nga migahi pag-ayo ang imong naong. Nagpangagot ka. Umihait ang imong mga mata. Ingon ka pa ni kabata o kalinghod Crisanto. Pero kung manulti ka, hingkod ng pamation. Ingon ka lang ni kabata o kalinghod apan. Gipakita mo. Kunoon sa day kaligon ang hingkod, kung mapungot ug malikot-kot. Huwag hiyo ko nimo. Kay wa ka na may amahan. Isipa ko nga imong amahan. Kung madawat ko nimo, isip imong amahan. Likay na si Samboy. Ako na lang ang mamasura. Dini ka na lang sa payag. Kung gusto ka bang mutabang nako, makamaw ka naman nga muluto. Ikaw mo itigluto. Ug kung may panahon ka, iplastar o ihapnig ang mga basura. Sama sa mga gahi ng plastic, mga butilya, mga garapa, mga papel. Di man ini, ang usa ka basuriro, dili lang kay kutob na diha sa iyang pagkabasuriro. Nahugaw, langog, baho, ug basura usab nga tanawon. Ang basuriro, makamaw manglimpyo, labi na sa iyang kaugalingon. Basuriro ka na, Crisanto. Pero si Manny nga may hiyas ang tinuod nga basuriro. Ug ang maong hiyas, may bugtong bahandi. Nga ikapagarbo, nga bisan pa mas pagtanaw sa katilingban nga rin nato nga hugaw, langog, baho, kay mga basuriro, apan limpyo ang atong pagbati. Limpyo ang atong kasing-kasing. Limpyo ang atong pagkatao. Di na kumusugot o mutugot nimo na mamasura ka din sa bungtod-bungtod nga basura. Kung gusto kang mamasura, mahimong mamasura pero ngadtos mga kabalayan. Buhatan ka na ko imong kaugalingong kariton. Aron mo imong magamit sa pagpamasura diya sa karsada o ka sa mga kabalayan. Sige na. Matuog na ta. Ug ayaw gyud kalimot. Likay na si Samboy ug ang iyang mga kauban. Ngano man ang imong puspos? Sugod karon, dili og dili ni nako ibuwag. Bisan asa ko,
kauban ni nako. Matuog na ko inko iking. Iyang giduog siyang pagkatuog ang iyang puspos. Hanya. Humana ang imong kariton. Tanawa. Unsa man? Ginindutan ka ba sa imong kariton? Salamat inko iking. Ampingan nako ang kariton. Sugod karon. Kauban na sab nako kining akong kariton sa basura. Inko. Ato ka na. Pagamping, ha? O ayaw kalimot. Kung makita ni mo sila si Samboy, likay yun, ha? Ato na ko inko. Misayag o kalit ang iyang panagway. Karon pa na ako makita. Masayag kayo ang iyang naong kay nalipay sa bago niyang kariton. Pero mausab, gikarga sa niya iyang puspos sa iyang kariton. Naunsam na kong bubok ko. Na, milagkom magmayo. Agis mo na latong daot. Akong bitiis ka niyo, milagkom sab. Ang bukto ni Bibot, milagkom sab. Unya, ang bagtak ni Kukoy, milagkom sab. Mubaos ta. Ang kanagon mo na gusto yun. Baos yun ta. Abi pa lang, hadlok ta itong daot. Yun na. Napay rugby? Ay, napidagan ay. Papidagan. Soyo po na ta. Kumusta bisan? Sunod sa litong sa sunod ni. Uwat na. Uwat ya. Iwatan ini. Ito ipay. Nami aoy. Ni gwapo ko no. Punya, because kan ko. Murag lami ilupad. Abi na ko dyan pa nabi. Abi na ko. Ang mga uhas. Tagduyan ang kalawasan sa daot ini dyan pa na ako. Tara! Asam talaw, Samboy. Itaw. Unahon na to ang payag ni Iking. Ni gamay na kong nakuha. Mayo na lang ni. Ato ko sa unahan. Kahit dunay dagkong mga bahay dito. Humana ka manudlay? Human na, ma. Oh, good, anak. Humana mo niya, Roda? Oh, Victor. Ready na mi si Milin. Sige, buon ako kay ipagos-pagos ka na. Okay, musta doon mi si Milin, Victor? Sige, padalay mo niya. Milin, anak, tana. Tuwa na si Papa ni mo. Tana, ma. Dahil mga sako sa basura sa kural anong bahay. Dalion ako, mulabang ko. Pinakauna-ana, dagan kayong basura. Magdalita kay Malitas Bilin. Paspas lang, Victor. Pa! Bantay pa! Wala! Patay! Padabagan ko! Papa Victor! Nalapot ang bata nga na lumakan sa oso! Siyo na ito masipagday na na! Animal! Bilin! Diyan ka lang sa suwan sa sakinan, ha? Matanaw ko, ma. Damhang di mata! Masamahan na patay na? Pa! Ma! Naidugo sa semento! Wala! Patay ka siya, Victor! Nagkadugo ako! Ha! Patay ko ni! Wa naman magdiho! Ha! Sir! Pa! Magtawag na ang pulis, pa! Mapriso ko ay! Mapriso man ka! Mabal pagawas na to sa tong gate. Unya may kalit siyang labang.
Miliyok siya. Victor! Pa? Pa? Jadi ka di ba? Mr. Rasay siya! Matumba siya! Ayog tumba, uy! Ayog tumba! Ayog tumba! Dali! Dali! Bilin! Buhay siya! Ayaw siya gasaw sa ba? Marlene! Matumba man siya, ma! Uy, isip ka nagkadugo siya o magkadugo ka! Dali pong manan siya, oh! Buhi ko. Usaman! Magpadala ka sa ospital? Ayaw ka nang dadaan sa ospital! Usap ba? Uy, bitaw na! Hatagi lang ng kwarta! Malita si Melin! Day 20 oh! Salamat anang kwarta, sir. Ang inyo lang basura mo ay akong pangayoon. Sige! Kuha na basura! Imo na lang tanan! Imo na ang tanang basura! Salamat din na, mama. Victor! Tana ba? Balik ko sakay! Ibalik! Ibalik! Lagi pa! Abi ako namatay. Swerte pa siya, kabuhi pa siya. Nagabatan ko ganina, murag iyang gipalabi nga dili madam agar og apil ang kariton. Kay iya man giduot palayo niya ang kariton og siya ang nadamagan. Tagadiin tong bata. Ay, ambot, uy! Nagkamurag sing manaw ato. Ay, paspasin dagan, be! Hii! Kahugaw! Ganyan mga basorero! Daot! Hay ka! Na, may tao? Way tao ay nabayag. Yan nga. Sa may atubuhaton ron. Sulugon! Unsa? Sulugon ko ning payag nilang iking og daot. Ano? Dili ka supala ka na? Ha? Samboy? Ako'y magbuot. Musupak mo? Mupugong muna ko. Iapil ko itong sunog. Saman, iapil itong sunog sa payag. Bahala ka. Aw. Tabi niya. Tabi. Oh. Kalala. Salaog na yun, oh. Tanawa. Hindi ba ginaguli mo samboy, oy? Ang ngayon kay kang mahimong hari-hari sa basurada. Pasagda na itong maog daw ilang bayag. Tara! Pangitao na to si Daot! Ang payag! Ang payag! Ang payag! Naog daw ang payag! Ingkoy King! Ingkoy King! Ingko! Ingko! Huwag nang among payag. Huwag nang among payag. Huwag na ang among payag. Huwag na ang among payag. Huwag na ang among payag. Ay, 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 ay. Magkaiting! Agoy! Patay na ko! Patay na ko! Gusto na ikaw, Samboy! Kayo na ikaw! Gusto na! Tugaan sa tinuod! Hain ang daot ni mong sinagop! Namasura! Namasura si Crisanto! Hain lagi mamasura! Nganong di ka man mutugan hain siya mamasura? Ay, ba? Tugan! Tuwan sa gawas! Matuwas gawas na masura! Ako ay bawa ko nasa nabita sa gawas!
Unsa to? Samboy! Niya si Daud! Yamat ha? Taon na ikuha sa imo itin pala! Sina! Nga ano day ka? Ay ko sa muna sa kill, Samboy! Patyo ta ka, Kenneth! Agay! Agay! Di na ko! Hindi na ko, Chris! Hindi na ko! Kung musab ka pa! More! Di na ko musab! Okay! Kamu! Okay! Kauban mo niya! Nganong inyo mang gisunog ang among payag? Dili man kami Daud! More ba? Dili kami! O Daud! Si Samboy! Si Bata kami Daud! Dili man masukuli mo! Malapa na kami Daud ha! Malapa kami! Palakpa, Chris! Musipan na lagi mi! Manumpa ko ni mo! More pa! Di na ko musab! Dili na daw! Imo nang sulti ha? Lagi! Imo nang sulti! Crisanto! Pagbarang ka na ako sa imong gapusing ko! Paborga ko ninyo! Paborga ko! Sakit kay... Bikog ang akong paa! Paborga ko! Agad ka ninyo si Samboy! Kay, di ko katarong og lakaw! Dali! Agad ka ninyo! Agay! Agay! Tana! Tara mo, dali! Agay! Agay! Dali mo! Mas kinagbarbad pa si Daud sa gapos ni King! Dali! Samboy! Di kaya niyo malamig na boy! Bantay ka lang yun! Utrosa mo! Kamuntanan! Bantay lang yun mo na ako! Salamat, Crisanto. Mahay kay miabot ka dong. Gikalingawan kong Samboy patapsing-tapsing sa mga uwas ng insan pana. Mahay gani kay wapa siya masipyat o miabot ka. Husto yun ka nga, panalipod yun dato ka ng imong puspos. Inko. Ngano, Crisanto? Ang payag. Ang payag? Ngano man niya ang atong payag? Naugdaw ang atong payag, Crisanto. Naugdaw yun. Mga paniyaga. Mga salbahis. Salbahis yun si Samboy. Paglisod ko sa pagtunga sa iyang kabata. Pero, naudako na siyang tao nga bangis kayong kinaiya. Asa naman lang tayo ni pasilong dong Crisanto. Ang kaldero, mga sartin, Inko. Huwag ko maibaw kung asa na mo pasilong. Asa man ka. Dini ka lang ko. Asa ka, Crisanto. Crisanto. Mangita ko, imong atop-atop na to, Inko. Crisanto. Mga salbahis! Mga salbahis! Sorry, Samboy ha? Pero, kibaw ka? Kung mo pa na ko tubuhat ha? Usban dyo kag buna atong Daud. Hadlo kong mainutin ay. Sorry, Sama. Sige lang, Koy. Pasalamat mo nga nausap akong nahuna. Ikaw dohasab. Kung pangulutahon ta mo, wa ko'y daganan kung tabangan sa gunin nyo. Kaya kakitagod mo, naunsa ako, di ba? Pero, di na ko katulgan si Crisanto. Kung maayo na ko, manimaos gid ko ni Daud. Buang nga mataas ha. Padaot na haot lang.
Pero, kusgan kay ko, no? Dako ko kito niyang puspos god. Pero, iyan ora kanyang ihon at bunal. Kalit mo lang kung siya mitungas kong luyo. Sakit talaga eh. Pero, sige lang. Oh, pwede niyo kita na, No? O sa resulta ng gikuha ni mong plastic bag, Sam? Rugby. Rugby. Nga naman. Rugby, Jay. Salinlay amo eh. Ito Samboy. Salilay ako. Kagway biyan ninyo eh. Koy, kamu, tigboy. Unya, gani nga. Inyo ko kita mga nagduot. Kung mamaayon ako, inayon yun akong lubong sa basura sa daot. Crisanto, mga sako sa simento, sako sa abono imong da. Mao ni atong iatop-atop ingko. Nagkalapok ni kanina. Hugaw ni na ganiha. Akong gihugasan sa puso sa may eskina. Diin man na ni mo makit eh. Hasta ning kahoy. Gilibot ako ang tibok basura ingko. Tabangi ko ingko. Oo, Don Crisanto. Hain na ba itong bato para dukdok? Gigamit pa na ko ingko. Gidok-dok pa na ko ang kahoy. Para hiktan sa pisi. Sige, kana. Bira pa. Gamay na lang. Bitad gamay. Sige. Permanente. Permanente, ha? Kokopte kay mudahilo niya. Muya-iyaw niya ang pisi. Sige, ako lang ikot, ha? Umana. Okay na ni ingko? Okay na kayo. Temporaryo lang ni Don Crisanto. Mutindo graw na din niya ikaduha na itong payag. Tapos lawas na lang atong sinina. Kaya nasunog man. Hasta ang pinalit na itong ukay-ukay. Kung saan naman sa imong gihinuktukan? Good night, Ma. Good night. Good night, Pa. Sige. Sige na. Kaya mag-iwot yung tawag. Sorry, Pa. Sorry. Lakaw na, Milinos. Mag-study na dito. Kinalaman rin nguha ka gyud ha, kay mahal kayo ng imong eskwelahan. Mag-study na ako, Ma. I'm sorry. Sige na! Karon ba itong gisaan nila? Karon. Oo. Karong adlaw o karong orasa. Kaway klaro ang resulta atong amo meeting. Matod pa nila. Karon pid ko ang sigurado. Hey, bibi. Tagkot rin ko sigarilyo. Kariyot, magkuha ako. Ayan lang. Ayaw na lang. Sadali kinanawag ka. Hello. Ako na. Si Vic. Ha? Yamat. Klaro na ni? Sige. Salamat. Okay. Salamat kayo. Bye. Unya, Victor! Naku. Inaku. Sakop na ko nila. Usa ko sa duha nilang piyalan sa Cebu. Unya! Kasama ko, no? Ugma. Magyud tayon. Panawag sa ako kung magpadong na dinhi sa ato ang maghatod nini. Victor, basig mahugtas delikado ani, ha? Aligid
i-deliver sa ato. Mao pa ka na ang labing unang higayon nga hulgan kining atong syudad sa maong butang. Busa, way angay kabalakan. Gawas pasab, yampingan na mo kini nga dili yun makadiskitar ang mga otoridad. Hindi na ko niya tamatawag ang nga pagkadato. Tawag ko na unya tag kwartahan. Adunan. Hala, dito taga ano? Sano, Victor, no? Ay, mailisan tayo dako ang sakyanan natong bao. O di lagi niya ako magsulob ining init nga mga alahas. Pure nga mahalo na gid ang ako mga alahas o niya. Di na pansi. Kurta na ta, Ruda! Ano nasaba ka? Sila si mama o papa? Akong tanahon. Malipayan man silang duha. Ngano ka? Oh, tanaw na ako sa bintana. Oh, kadako sa dako? Kauwan nun? Oh, kauwan nun, cute. Kauwan nun. Uwan na, yun. Engko iking. Engko. Ibaw ko. Nag-uwan. Kusog ang uwan. Dali. Magtupad ang duha. Wa naman tayo katring nga kaigdaan. Pungko na lang ta. Kay, magbaha-baha sa badayan din is basura. Amayon ta daw dili magtuang atong atok. O ana gyud, wa na gyud. Mimito na gyud Crisanto. Ay, mabasa gyapon tayo ini. Ay, ana. Mihangin na magkusog. Oy, ha. Wa na, nahaplos ang mga higot sa atok-atok. Nadaas hangin. Pagkatugnaw na hinoon. Dong Crisanto, dong. Daliin ko. Asa man ka dapit? Pagkangit-ngit ba? Nayon, ang nagbaha na pagkadali bang may bahaon? Ay, may imong kamutin ko. Dara. Katugnaw. Kupig may akong kamot, ha? Og sunod na ko. Asa man ta? Ayaw pa muhay sa akong kamutin ko. Unsay nga? Ano sa to? Ayaw pa muhay sa akong kamot. Lagi. Dahil kusog namang uwan, oy. Unsa ganito imong kongdong? Sa maruling ko. Ginoong Diyos. Baha ka ron. Baha. Wala. Ano sa dakong bahang mga basura? Crisanto! Kupod ang mahal sa akong kamot! Kupod! Magpauwi ko ito. Ang akong karito rito. Ang akong puspos. Ayaw pamuhi! Diyos ko! Nadaanon si Crisanto!
halos nakusog sa uwan. Miawas ang akong diki sa tubig o nahimong baha. Dakong baha nga mo ay padahili sa mga bungtod-bungtod nga basura o bitampok sa mga barong-barong. Naanod si Crisanto, bihilak si Inkoy King, bituang ang makusog nga uwan. Milabay una ang mga oras. Miabot ang taga-gobyerno ug atiman dayon ang nagpuyo sa basura. Ang bang pamilya kumpleto ug way nangawa gawas lang kang Inkoy King. Kisa maron. Kisa ron. Kisa ba na yung gitawag? Yung sinagok. Yung sinagok. Kisa yung gas tiguang. Inkoy King. Inkoy King, dali. Ikaw po ni Habol. Dali. Nawa si Crisanto. Naano siya ba si pinahiling ang basura? Kipangita ko siya pero wala ko siya makita. Sige. Abo pagkitao ni Inkoy King. Dili ka lang ha. Kami mo'y mangitang Crisanto. Magbuwag-buwag may mangitang Crisanto. Tatada mo. Daghan ang mitawang pagpangita sa batang Crisanto. Gilukop nila ang dumping site. Nabalagag maayo si Inkoy King. Milabay ang mga oras ug namalig ang mga rescuers nga wagyoy nakita. Huwag na mo'y makita. Huwag yun kami lawas bata na palga ni Inkoy King. Ikasubukin na mo. Stilad, naanon kitos na iyo. Pero sige lang, pangitaon niya po na po. Manglakaw namin. Mga kauban, pangitaon na ito ang bata. Subayan ito ang dahil o ang kanal. Kinong Diyos in taon. Tunulit ko rin yung flashlight, be. Ay, kisa mo di bata? Hay, bata. Hay, bata. Kinong Diyos. Inkoy King! Crisanto! Be. Matalagay ko sinina nga mahus to Crisanto, be. Dali. Sinina o purol. Dali. Salamat sa Ginoong Diyos. Salamat, Ginoong Diyos. Nasangit ko sa kahoy nga sambag. Diyas unahan. Hilom na Inkoy King. Hilom na. Namalagay mong kariton o ang puspos. Gigakos man ako akong puspos o migunit ko sa akong kariton. Dito punduka sa taga-gobyerno ang nagpuyo sa basura sa saka-eskwelahan. Gihatagan sila sa ilan niya kinahanglan. Nakasabot kami sa inyong gibati. Nakasabot kami nga gimahala kay ninyo ang maudapit. Apan ikasubo na mo nga dili na may musugot na mamalig pagkamo nitong puyo. Di na nato paaboton na may mga matay ninyo. Nasaksihan ninyo ang nahitabo. Busahan nilang unang ko ninyo. Kung pahibaw unang unya mo kung asa mo balhin og puyo. Maulan na. O pamahuway mong tanan. Nagkasalamat. Namahuway ang mga bakwit gawas lang ni Crisanto. Nagsandig siya sa bungbong. Ug giapungan niya sa Inkoy King nga nahinanok. Apan ang mga mata ni Crisanto way tumong ang tiranawan. Ug anong pagkabuntag sayo? Abihin ang gate, Bilin! Pagdali ka pa si Manghan! Uma! Kadiyot lang! Usap ba lang huna-huna? Nga lang waman mahinayon nga ilang ihatod niya sa ato, ha, Victor? Wa kumahibaw, Huda. Suliran, gaan naman ang trabaho ba? Kita na lang mo kuha nito. Lumas na mo, Maruda! Hoy! Ayaw paglaan, ha! Didi, oy! Ha? Sirangan din ako. Hala? Ikaw man tong napanggaan sa among auto, no? Ako, Kinsay imungan? Crisanto. Nagkunsa man ka din ni Crisanto. Nyapit ko din
Labi mo na ko, may mga basura din ni sa gawas. Wa man di ay. Naaman. Ato na lang ko, oy. Ingon ako naalagi. Ha? Huwag ka kabati. Huwati niya kay akong kuhaon ha. Huwati ha. Ayaw paglataw. Ayaw pagbiya. Nang terya. Nang terya. Gilain man namong og sako ang mga basura nga madunot. Kining mga papel nga karton gisad namo sa laing sako. While kining mga soft plastics ug mga hard plastics gisad sab namo og laing sako. Lakip kini imong ihatag anang bata day milin. Unang tiya. Tungod kay nagingon ang among teacher namo nga kinahanglan nga i-segregate yun ang basura. Di ba gitudloan man sa mo anak sa inyong teacher, Chris? Di ba, Chris? Mausap na gitudlo sa inyong teacher? Di ba? Di ba, oy? Di ba? Di ba, oy? Yes, silence means yes. Di ba? Di ba, uy? Dili ba, Crisanto? Ay, unsaon pagtubag anang batang basurero nga busy man kay na siya nagbalhin sa atong mga basura nga tus iyang mga sako sa basura. Kini, apil ni? Oh, Chris, mga duaan man anak ko kani ato sa baby pa ko. Pero karon kay dili naman ko baby, dako naman ko. Ingon man kani silang tirya, lady na kuno ko, di ba? Di ba? Di ba, uy, nang tirya? Ay, ambot la. Mahali man ang ako mga duaan, Chris. Kay mga plastics man na. Dadan na. Uy! Kadaot ni mo to, unya. Kusgan ka kaayo. Pila may imong edad, dog? Pila imong edad, Crisanto? Musiti na ko karon sa sunod sa bado. Hala? Birthday ni mo this coming Saturday? Happy birthday, Crisanto! Ato na ko. Milakaw lang away pasalamat. Oh, mihuno. Nganong mihunong mang ka, Crisanto? Mibalik. Pasaylo ako ninyo ha. Nalimot man ko. Daghan gyud kayong salamat. Way sa payan. Ay, Crisanto, every Saturday ha? Oh, kada Sabado ka ani din ha? Kada Sabado ko ang basura namo ha, Crisanto? Crisanto ha? Wa man mamati. Tuanas layo. Mubalik ka siya sa Sabado ng terya? Ay, ambot lang. Kay wa man to makabati. Uy, kalain. Hala? Niyan na siya si Mama o Papa? Ma? Pa? Balik dito, Lincoln. Balik dito, Lincoln. Sunod na dyan sa kwarto, Runa. Unsa matong gidani pa, Melina? Ma? Unsa ba ka? Sorry, Ma. Ayaw pangutana. Nagnegosyo mig tawas si Papa ni mo. Nakadungog ka? Nagnegosyo mig og tawas si Papa ni mo. Nakasabot ka? Nakasabot man, Ma. Di mi gusto magsamok ka dito sa mong kwarto, ha? Dili mi pasamok si Papa ni mo. Og pahibaw sa steryana. Kasabot ka? Oo. Nagdagalalay, makadaan ka! Ay, nanay! Sige, lingkod na dito. Tanaw-tanaw dito TV. Runa! Ay, nanay lagi ko, oy! Sapa, masabing mo, oy! Tawas? Para unsa man ang tawas? Ipagawas to mga plastic nga itong iparas ganyan. Dara. Yung sa mong imong anak? Nangutana. Nya? Nagnegosyo tagtawas. Hain to ka ba yung timbangan, be? Kariot.
Nya, sa reaction. Danang timbangan. Ay, uy, problema, uy. Bisag mo ingon kong syabo. Wa mo sana makailag syabo. Ibibihay man gamay ko Sara. Ang takos tali. Nasi mo tubangan. Unsa ba ka? Nahap na ka? Gamay mo kayo. Nya. Sa? Taraw ni mo glak kabutahan. Kitaro, uy. Sige na. Magtakos na ta. Aron atong timbangon. Puno na gamay baldi, Victor. Talawa. Ay. Uy. Kapuno na yun, uy. Puno sa syabo. Hoy. Hindaya na yung tingo. Ay, kapakopi. Wow, uy. Maukini makapadato na. Maukini makapadato na to. Hala, uy. Mauti ni siya. Crisanto, papasensya na dong. Dito kagikan sa skulahan. Kuan, mibalik ko dinis dumping. Dinis sa basura. Habi mo, buhi pa katong akong asawa. Dinhi na may magpuyo sa basura. Gimahal na kininamong dapita. Mahal kining dapita sa akong asawa. Ug hangtod sa katapusan niyang tingog ug sulti, miingon siya. Mihangyo siya nga, dili ko gud niya pabiyaan kining basura. Mao nga, bahala na ug masuko ang taga-gobyerno. Mibalik ko din eh. Apan, mubalik ko din eh. Bisag kung saon pagkunila sa pagpugong. Mao nga niya, naabtan ko nimo. Nagpukpuk ug lansang sa kahoy, ginamit ang bato. Aron mo barok ang lain natong payag. Nangahoy ko sa palibot kay daghan mang mga anod na kahoy. Inko. Uy. Dako ka og halin? Mga maayo man ang mga basura nga akong nabaligya, Inko. Di halang na nimo. Imo na, Inko. Nagbilin man ko gamay nako. Uy. Gidani mo ang kaldero o pinggan? Hasta ang sarten? O, Inko. Magluto. Paniod to na to, Inko. Wa yun ko'y pagmahay bisan gamay nga bisagop nining bata. Sobra kabuutan. Pero doon na siya laing kinaiya nga lisod masabtan. Dili na yun niya ibuwag ang iyang puspos. Daghan kayo mga bituon. Dili na ni muuwan. Maayo naman ang panahon. Naaman kay kariton o ako sang kariton. Anhalang tamang higda sa atong kariton. Di aman sa atong habol nga hinatag sa gobyerno. At time sa hakay, handa mo na ako. Uy. Mamanain ko. Akong gianda mong atong higdaanan. Pagkabuutan mo ba nga pagkabata? Buutan ka yun kayo. Hanala sige. Mga tuog na ta. Samboy. Unya,
Nahinanok na sila si Daot o si Inko Iking. Hotdo na to og kawat ang ilang mga kahoy. Hotdo no gawat. Aron wala sila kapuyan din sa basura. Hain magigda si Daot. Sayang kariton. O si Inko Iking, sayang kariton. Paminaw. Kamoy kuha sa mga kahoy. Bantayan ako si Daot. Ug oras nga makamata siya. Puspusan ako siya ni akong da. Yakay puspos. Tigboy. Tabang na ito puspos si Daot. Tana. Tana mo. Dara, nakakita ka. Ha? Nagkagok si Iking. Si Daot, mayong pagkahinanok. Kamu. Kuy. Buy. Bitoy. Kamoy kuha sa mga kahoy. Bisan ka nang giugbo ka nila. Kuhaon og apil. Tana. Kami na dinitik, boy. Lakaw na mo, kuy. Sunod na ako. Dali. Mata ko nagsuway, Daot. Malata yun na imong naong sa kumbunal. Habol rin man eh. Agay! Taan palagi ko. Tabang, Tikboy! Tikboy! Unsa na itabo, unsa? Buboy! Crisanto! Ay, tabang! Tabang ba? Uwat ako! Unsa to? Unsa tong itabo Uy, pastilan. Dili magyud mo tagam sila si Samboy. Tanawa, nangabunog hinuon ng mga buwang. Dahil nagtakiyang sa pagdagan. Ngano naman sabto, ha? Dong Crisanto, na unsa to? Primerong na kong nakita, Stickboy. Unya, may balik siyang agi. Nag-atam ko kay hibaw ko nga niya si Samboy. Ilang kawaton ang mga kahoy. Ha? Sige na, balik ang katugin ko. Di na mahimo! Ako mo'y hari-hari sa basura! Karon, sun sa yulon lang kung sa kadaot? Di na natos na sa mukon, Sam. Di ta katraka ni Daot. Kung desidido ka, mas desidido si Daot. Di lang mo tingog, pero mangalit lang. Kapila na ginamahitabo. Hello, boy! Ugma sa isbuntag. Katilagid ka na kung dauta ka! Dili lang una ko mamasura karon. Hinahinayan akong panday kining atong barong-barong. Aron dili na kini mahilabtan pa. Basing mo balik sila si Samboy o pangawatod yun nila kining mga kahoy. Ato na ko, Inko. Sige, padayon. Oy, Crisanto, palihog ha. Kung kalikayan, likay lang doon si Samboy. Kung malikayan, Inko Iking. Crisanto! Crisanto! Daot! Kaila ka ni Daot, ha? Kung saan niya mong giguptan? Revolver ni! Giwaman ako ni sa akong amo. Karon, human ka ning dauta ka. Oh, buwa ka maigo. Bi ko no, bi? Miduol ba eh? Duharan dito ko bala. Buwan na ilain. Ilabay ng puspos mo na. Sambagay ta. Ilabay na mo puspos. Dagan na lang sa boy. Dagan na mo si Chris, oh. Mudagan, Goy. Huwat ako ninyo. Kukoy, huwat ako. 20,000, 30,000, 40, 50,000. Oh, nay 100,000, 150,000. Uy, pila na gila ini mo? 150,000 son. Para ni nila. Uy, tinuot kita yung tinuwa, no? Usapan na ko si Manaroda. 150.
50,000 dayon ta. Kasunod, muna na ito ang kitaghanon sa itong angkaton sa itong negosyo. Sige. Ay naman sab sila sa papa ug mama ni mo, Milen. Naa sa kwarto nila. Uy, permi lamang na silang naas ilang kwarto. O niya, muuna na lang sab kagkaon nila. Oo. Dungan na lang tanang terya. Milen, Unsa nang terya? unsa man day negosyo nila ni papa ug mama nimo nga permi man na silang busy? Ayaw na lang kay ana sila nagawas na. Ma'am, sir. Maniot to na. Paniod to na naman diha, Terya. Doon may laktol ka niya. Oh, ikaw na bahala ni Melin, ha? Sige. Nanawaklas na nato. Ay, ulagi! Ay, kaon na lang, Miling. Oh, unsa may imong giunahon? Ayaw na tog hunahuna sila sa papa ug mama nimo kay nagdali to sila. Naanad naman ko sa usa ka semana nilang busy sa negosyo. Lain akong gihuna-huna ng terya. Oh, unsa man day imong giunahon na, ha? Naluoy ko atong basurero ng terya. Oh, ha? O nagpirmi kong makikita niya sa akong hunahuna. Uy, nga naman. Naluoy lang ko. Sabado na ba ron? Gingnan man to na ko nga kada Sabado siya mo anhi kay daghan na sa taog basura. Bitaw, bisan ako gani. Naluoy kong nagtanaw niya. Aw, basig mo anito siya karon. Hala? Oo, sa naman sa. Birthday na ba niya karon? Birthday ni Chris? Uy, tuod di ay no. Dali tagkaon ng terya kaya ato ta sa gawas. Maghuwat ko ni Crisanto. Koy! Oh, Busking! Samboy! Niya si Busking! Ay, Samboy! Kaduhagin ako po sila, Boss Kim. Huwag yun maigo. Duharang good kabala ang imong gitaod. Hangyo ko ni mo, boss. Kuna lang ang tambor. Duhar good taon. Kung gipuno pa na ako, mag-usik-usik ka lang. Tawag ka kabao. Pero kung imo pa siyang giduol, imo pa siyang gidulitan, awa na, impas na tanan. Siya pa man gani ang giduol, Busking. Sige po si Samboy. Sige sa duol daot. Daot? Krisanto din ang pangalan, boss. Isukin daot ha. Isug taon. Makalupig ha siya sa mong kaisog. Hain na siya. Nasa pikas tampihan ng basura. Nung nangutan naman kanya, Boss Kim. Gusto ko mo tanawan ng bata. Di naman mo, Boss Kim. Ilom, Samboy. Nangabubo ka. Oh. Ay mo kabala ka. Kay kamong tanan, akong gamiton karong pila ka adlaw. Gamit kay mo na akong tanan. Ilabi na ka ng inyong giingon. Nga daot. Kanang Crisanto.